Ay, diri oh. Nindot ni drapan di kwarta. What? Sugdan na nako, bi. So, hi mga katambay! For today's video, mga katambay, magratag sa kalibo diri sa mga followers. Ah, diri na ko ibutang oh. Diri na ko isuksok diri diri. So, mo na mga katambay, ani na mo diri site kay magpaabot ako diri sa mga kuan ni. Salamat suporta. Tama na ni. Sharoy mga ni. O sige, ako na ni i-post be dropping money diri nga area. Okay, post na. Waiting na tag si mo ani diri una. Ito naman din, no? Bras ako, be. Ako ta kay ba ba. Oh, sige. Facebook sa takadali, be. Uli, yung naputukan, nung nakuha na niya. Ay, tama. Singaron, be. Singaron, be, itong rasa mo, drop the mula, be. Tantos, be, telephone, be. Oh, kalamit yung maligo. Eh, katugnaw sa tubig, be. Siya sa cellphone na ka. Siyempre, shampoo tara eh, para mo sa kong buhok ba? Oh, no! Eh. Sila tama. Kuan, may damulag ron. Dropping, may damulag ron. Loh, drop nung dumulag oh. Lah katuod ko ani. Ay, kung kauna ni ron. Ron, ron. Uy, dropping money ni Damulag, bay. Katuod ko ani, bay. Ay, sabi. Uy, ako mangilo. Ini nag-drop ng damulag. Sagdahan, saan ako nagputyokan, be. Mapaakan pa tayo noon yati. Tuon ako, eh. Lah, dapat sa dumulag. Ukod mo ko. Ah, dito na ito. Tara, tara. Oh, dali, tulong, guys. Tara, tara, tara. Uy, away, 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 away. Bawa kain mo sa uy, isa mo ka. Wa pa ka pang mubok. Ang isa na muhag ka, no? Ang isa toothbrush pa. O na guys, tara guys. Nangita na sila. Uy, pampers, pampers. Uy, hala, feeling na ni mga katambay. Wala mga katambay, wala yan. Wala, hapit agad, hapit ah. Asa yung tuboy? May tagmukit-ano ko tubo. Ako ni, bay. Ayay, pampers mali. Regla sa batag regla. Ini ba kinaputi? O gini ba? Agoy! Sako! Sako siminto! Tarantado yung damulag natin. Klaro. Ay, spring mali. Unsa ka sila ko nagtapok man. Tuno na ko bigo sinaybakal ba. So karon guys, so naapon guys ngita pa oy, dahil naabot guys, ako mo naabot ha. Napay ni apas. Napay ni apas. Uy, Oh. Oh, dara, dara. Kamunit man ay nagbakal ng mga. Uy! Iskalibo! Oh, so karon, Gubay! So karon na namin nakuha sa Kalibo, mao man nakadawat. So kato ikaw panutbras silag tiwas. Ikaw pamuhog na, ikaw kalibang dito. Ikaw kaligog tiwas. Panguli na mo. So karon sa may bation nimo karon nga ikaw may nakadawat sa Kalibo. Malipayon ka. Natural! Ay, na akong ligo eh. Sikot. Ako lami, ano, pagdaban. Bakal na kuha. Putol po kalibang.